Giklaro ni Pangulong Rodrigo Duterte sa meeting niini kagabi sa gabinete nga wala siya nagtago samtang giigo ang nasod sa bagyong Rolly. Gani mipahigayon kini og aerial inspection kagahapon. Samtang anda motabang ang PNP sa relief operation sa mga naigo sa maong super bagyo. Ano yung report ni John D. Esteban? Sa pangutanang nasaan ang Pangulo, gipaklaro ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa meeting. Kauban ang iyahang gabinete nga anaa siya sa Davao City nga nagamonitor sa epekto sa bagyong Rolly. Human mahatagan og clearance, gilayong nagpahigayon og aerial inspection ng Pangulo, uban si Senador Bongo sa mga lugar nga grabing naapektuhan sa Super Typhoon Rolly. Lakip sa bisita ni Pangulong Duterte ang Catanduanes ug Albay aron masuta ang danyo sa bagyo ug sa mamahimong lakang sa gobyerno. Gibisita sab niya ang Ginubatan Albay kung asa nakighinabi kini mismo sa mga residente nga grabing naapektuhan. Gimanduan na usab sa Pangulo ang tanang ahensya sa gobyerno ang paghatod sa nag-unang panginahanglan sa mga biktima, labi na sa mga pagkaon ug pag-ayos sa nagubang infrastruktura, komunikasyon, kalsada ug uban pa aron mabalik sa normal ang tanan sa hinanaling panahon. Samtang ato sa command visit ni PNP Chief Police General Camilo Cascolan sa Police Regional Office 11 sa Davao City, gipasalig niini nga andam ang Philippine National Police sa pagtabang alang sa relief operations ngadto sa mga apektadong lugar. Now, what they really need as of the moment are relief goods, relief clothes that would be able to help them out recover as soon as possible. Yan po yung direktiba po ng ating presidente is to help them recover as soon as possible from the calamity and for them to go back to normal. Sigon sa National Disaster Risk Reduction on Management Council, nga 17 na ang namatay samtang 13 ang samdan tungod sa Super Typhoon Rolly. Sobra 2 million katao ang apektado sa bagyo, samtang kapin 6 million pesos sa sab ang nahatag nga assistance sa gobyerno ngadto sa mga naapektuhan. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.